Oy, pre! Naana po lagi ka rin sa purgatorio! Namatay na po na ka? Ay, wa pa, pre. Buhi pa ko, mauni ako din, he. Pilosopo po di mo, pre. Oy, di sud ka malangita rin mong kalaki. Ay, joke ramang to. Yun na, unsa ba imong namatyan? Nalaklagi ko sa refrigerator sa bago na kong uyab, pre. Ha? Paingon-ingon pang kanahan nga kadyot ko na ko dito. Paghiman-himan, perti man dugaya. Bisag yun sa panakong tuod ang pultahan sa ref. Wadyon maable. Nanggahi na lang gud ko, hangtod nga namatay. Tawa po rin mo swerte si mong bagong uyab, pre. Ay, Uni ay ikaw, pre. Unsa man po yung mong namatian? giatake lagi ko si kasing-kasing, pre. Kay pag-abot man gud ako sa gawas sa mong balay, nakakita mo gud kog laing pari sa chinilas sa kalalaki. Mao tong ginali na kog susi kung kinsa ang lalaki sa kong asawa. Pagtanan ako sa mong kwarto, wa man. Mao tong miato ko sa sala, wa man gyapon. Naabot na lang ko sa kusina og CR. Wa jud ko'y nakita. Hangtod nga sa sobra na kong gagapoy, nihuotay akong dughan ug maglisod na jud ko ginawa. Ug mao to, pre, natigog na jud ko. Gadanghag naman po di ay ka, pre. Oy, Unsa ko'y gidanghag? alangan, nga kung giable pa lang utanin mo ang inyong refrigerator o miinom ka bugnaw nga tubig, why siguro, pareho po ang tatambuhi hantod karon. Ay, Usaon naman lang ni Edgardo. Gilugos ko sa gorilya dito sa zoo. ayaw na kabalakais ka. Kaya nakabawas ka sa gorilya. Giunsa mo po di mo pagbawas ang gorilya? Aw, gilugos po na ko siya. Ay, Ban, kamo nagkukwarta para ipalit og gatas, bin? Ano mahuwa magkakwarta? Kunin mo na din ang patutsyon. Di man mahin mo. Kung ano man. Uwang naman gani ning gulya. ay,